kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Berhen Maria nining atong santos nga misa nining iyang adlaw sa adlawng Sabado matag simana. Uban kaniya mangayo ta padayon sa Ginoo nga mahunong na ning pandemic nga ang atong mga frontliners mapanalipdan sa mga kadautan, ang atong mga leader sa nasod ug sa simbahan magpadayon sa pagpakabana sa panginahanglan sa mga napiktuhan ug sa mga naglisod karon. Ato usab nga iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga padayon pang nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Aron maandam ta sa pagsaulog nining misa ato rong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikatulong sulat ni San Juan. Minahal kong higala, buutan ka kaayo sa imong pag-alagad sa mga kaigsuunan, bisan pa kung sila mga dumudoong. Nagbalita sila kanako mahitungod sa imong gugma sa simbahan diri. Tabangi intawon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapadayon sila sa ilang panaw. Kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo ug wala sila mudawat og hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang kaliwat nga matarong pagapanalaginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato og kahamugaway maanaa sa iyang balay, ang iyang kamanggihatagon mohangtod sa kahangturan, mubanag-banag siya latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa matarong, may gugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao madlukon sa Ginoo. Maayo ang tao nga manggihatagon og magpahulam, nga magadumala sa iyang mga butang uban sa katarong, dili gayud siya matarong, ang tao nga matarong hinumduman sa kanunay. Bulahan ang tao nga madlukon sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nga nausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisugilon ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayod nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga way kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao apan tungod kay nagsamok man kanako kini maong byuda paningkamutan ko nakapanalipdan ang iyang katungod kay kun dili ko kini buhaton magsigi siya balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailob. Og mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya adlaw o gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gihimo nga example ni Kristo nga pangayuag hinabang mao ang dautan nga huwis. Ganahan mo mangayo sa mga taong dautan? Gi, kusgag tubag. Dili. Kining nagtabang sa atong simbahan, kaning na nag-donate dinhi nga ning abot na nig mga 18 million kapin ang ilang donations. Unsa man ni sila, mga buutan, mga dautan? Mga buutan. Una. Wa pa ginitabang natong dautan. Kamo unsa man mo, buutan mo, dautan? Buutan, usahay. Usahay. Astila, no? Kinsa man day ning dautan? Kinsa man ning buutan? Mao nay problema diha ron. Kay basig kining na nagsimba maoy dautan. Nya kanang atong gitawag nga dautan, mao di ay ang buutan. Hay may buutan, kamo o kana mga palahubog? Be kisa may mas buutan kuno be, kamo o kana mga palahubog? Di, klaro lang ito, kana mga palahubog o kamo? Kami. O kamo, siguro dyan ko ana. Pero tanaw na tos binuhatan, kinsa may kusog kay bang hagad? Ali, imo. Kinsa may kusog kay bang hagad o ginom? Palahobog. Ang palahubog, kamo, kusog mo manghagad sa inyong mga bugas, sa inyong kwarta, sa inyong silingan. Kusog mo manghagad sa inyong balay, nga pasudlon sila. Kusog mo manghagad sa inyong silingan, nga tagaan ninyong yuta, i-share ninyong yuta. Dili, may pangpalahubog, i-share gid tanan. Hasta good buwa, i-share, ituktok ba? Kinsa may mas buotan, kamo o kanang manuyopay? Manuyopay, mag-share-share. Oy, ang manuyopay, kusugin na mo share. La, share ta, tunga sa taron. Ugma la si ako. Alam, sinuyopay, gina sila. Share. Kamo, kusog mo share sa inyong mga kape, kana inyong mga gatas, ngadto sa inyong silingan. Oy, mga dawo kay mustanan. Kining pare, kusog mo share. Secret. Mo share ka ni kolekta, amot lang. Muna,
Kinsa man di ay ang buutan. Diri sa unang pagbasa, gidayeg ni San Juan ang mga taong matinabangon bisan sa mga dumuduong. Ang tinuod ay ang buutan, kana gidi ay matinabangon. Bisag wa siya kaila, bisag dumuduong, mutabang. Niingon rabas Kristo, dumuduong ako, og inyo kong padayon sa inyong balay. Kamo, kusog ba mong mupadayon og mga tao nga wa mo kaila, kanang strangers? Oh, yung mga ginikanan karon, mga impiernohonon kaayo, kay nga naman, ingnon din anila ilang mga anak ay, kamuhay, dinhimos balay, pabilin mo din ha, pag-amping mo, panirado mo diha, nga nagan imanuktok, wa mo kaila, ay kablihi ha, ay mugduol, kay basing ano, birahon mugditso, agyog ablihi. Uy, sayop ng pagkatudloa. Ingna gina ang inyong mga anak. Nak, dinhimos balay ha. Yanagan imanuktok nga wa mo kaila, ablihi dayon kay mauna si Kristo. Oh, katekesis manggunagod. Basic katekesis, dumuduong ako og inyo kong gipadayon sa inyong balay. Matthew chapter 25. Nya, nganong magtudlo mga nga panirado, nya ayaw na gyud ablihi basta wa ka kaila. Ang saman ka, kontra kas Ginoo o kuyog kas Ginoo. Tubag. Uy, tubag uy. Kuyog. Kuyog. Di mo na itudlo. Ang mga gisugo sa Ginoo mo itong itudlo. Dili ang sugo sa demonyo. Ang demonyo kanunay ginangingon ako ni, mangangkon guna siya hastas dili iya. Sunan ka, ang paraiso iyang giangkon, ang kalibutan iyang giangkon, hasta langit gusto pa niya angkonon. Da gihingin lan hinoon dito sa langit. Kay gusto kay mangangkon. Nya kanang kusog kay mangangkon, mao na siya ang dili buutan. Karon magtinabangay ta aron mahimong buutan ang atong isig katao. Unsaon man, ayaw siya nganlig dautan. Sama sa byuda, wa siya mag-ingon dautang huwes, bisag ngilad kay kag binuhatan tabangi in taon ko. Wa. Iyang gipakita nga bisag unsa pa ka, nituo ko nga ikaw makatabang nako kay huwes gug ka. Ikagod mo imuhusay, ikagod mo imuhukom. So tabangi ko. Wa na siya maghunahunag dautan ba na or buutan ba na. Iyang gitan-aw nga makatabang ni nako. Mo na gitawag og pagtuo. Kanang mutuo kang makatabang na nimong tawhana bisan pagdautan. Kamong mga asawa, mituo ba mo nga ang inyong bana makatabang ninyo bisag nangabit na? Tubag. Ito, Unya, nganong inyo mang buwagan? Wa manggod. Nganong inyo mang biyaan? Nganong inyo mang awayon? Wa manggod. Nituo man ka mo, nga makatabang gina nimo. Ingka wa na ko butuan na pa din, nga makatabang na nako, adi kabuutan. Kapikas guna nimo. Sidanga na, ang tawag ana, unsa to? Kapikas. Unsa to na sa in English ang kapikas? Better half. Better half. Nya nganong imo manghimong bitter half? Nga better half man unta na. Imo manong bitter half. Una biyaan ko ng animal kay bitter half. My life is bitter because of that. Di oy. Your life will be better if that person remains with you. Una, nya tuo ana. Mo nagibuhat ni Santa Monica, tuo siya nang iyang bana bisag dili katoliko, bangis pa kaistanan. Nituo siya nga makapalangit gini nako. O di nalangit gi Santa Monica tungod siyang bana. Santa Rita og kasya, portig yapong kulatahan niya siyang bana. Tuo yapon siya nga makapalangit o porting kalangitan ni Santa Rita. Kana. Ngano man tungod kay mituo ta nga ang Ginoo na gani mo imo trabaho. Bisag ang bati mahimong nindot. Bisan ang dautan mahimong buutan. Muna nga niingon diri sa Kristo ang iyang introduction, tudluan ta mo sa pagampo nga wa gi atras-atras
wa gyoy hunong kay maora gid ni ang makapahimo natong buutan ug makapausab sa dagan sa kalibutan. Kani bitang pandemic nagampo man ta nga mohunong ni kinsa bagod natoy wa magampo, pero daghan kay mga tao karon nagpasalamat tungod sa pandemic. Tanawa ang Ginoo ha. Kini pa lang atong parokya daan, kining kausaban ron kini atong mga proyekto dinhi tungod man gini sa pandemic. Kay wa pa ay pandemic di gini mahitabo. Mamatay na lang ko dinhi, wa gini ni ang ingon ani karon nga within 6 months mahimo na ni natong atong mga proyekto. Mahimo ni nato. Oy, labi nagpaninglan ta mo, tagaan ta mo og kuta. Kay ang 18 million i-divide nato sa tanang mga pamilya dinhi, may di ka kunyo suluratan sa inyong mata. Pero tungod sa pandemic, perting daghanang nang donate nato. Ni sobra naman gani ni ang akong atong gibaligya nga 3,500 slots. Nya ako magibutang deadline ugma man ni kutob. Karon ay ang atong nahalin 3,548 ni sobra nag 48. Wa mo malipay ana. Salamat sa nipalit pa gyud bisag human na ang na-close na tong 3,500. Ganong ni sobra man. Matod pa ni Kristo kon magsigi lang gyud mog sunod nako, unya magsigi sad mong panghatag. Ako pang dugangan ang grasyang naa ninyo. Siksik, liglig, umaapaw. Ako di na sa nako maihap ang mga text, mga messages nga nipadaan nako nga, Father, pasalamat gyud kay mi nga naay pandemic, nga nag-isikyo mi, nga nag-lockdown mi, kay nagsigi na mi, unsa na, nakaila mi nimo, nakabati mi sa imong misa, og hangtod karon nga adik na mi. Munang sige na silang paminaw, salamat itaon Pader nga naay pandemic kay nakaila mi nimo. Sa una wa gyud mi kaila, wa sila kahibaw nga ako mas nagpasalamat pa kay sa una wa jud ko kakolekta nila, karon nakakolekta na. Pero ana ba, give and take ba? Tabang sila, tabang sang Ginoo nila, ana. Niya unsaon na nato pag-explain na ang pandemic ngilad? Dili oy. Kining adlaw, suwaw kayo, muning ngilad. Di na ako kita sa inyong naong. Pero sige lang. Anya, ngilad ay ni. Sige, kuwaong adlaw. Patay sa tantanan. So, nindot ragyapon ni. Musidlak atong agtang. Klaro ng kagwa. Mao na, tanawa ha. Kanang imong anak nga siaw kayo, magsigdagandagan, nya tapulan pagyog kayo. Ang sa una, ngilad na, dili. Sugod karon ay naginagganlig ngilad. Kay kung muhunong nagdagan, din anak kalakaw, mo na ngilad. Pero kusog ay mo dagan, oy, magamit na nimo, mahimo ng marathoner, i-expire ako nagmaayo, di ba mahimo ng champions marathon. Kanang imong anak, kusog ay mo katkat, ngadtos nyong atop, unya, ambak pagyan nga risilong, katkat naman, ang sama na, ngilad na. Oy, mahimo ng worker dias biko, mangatkat anang poste, aron mulinya nato panahos bagyo. Kanang imong anak nga magsigig duwa anang naang lapukan, sigig langoy-langoy anang baha, portirbang hugawa, ngilad na. Tanawang nahitabos Manila, daghan kay nakapahimos ani mga taong kusog kay muumog sa tubig, mo tawi tigda sa ilang mga gamit ana kay nagbaha-baha man didto. Magamit ra na nimo pagpasod sa mga kanal aron kuhaon ang mga ni-clog ups kanal. Dasiga na lang na nga kamao siyang mulangoy sa lapok. Wagin mo kay ba, sige na manindog lang taan eh. Mga igsoon, kitang tanan nangandoy sa kalipay, nagikan sa Dios. Busa, uban sa paglaom, udangop kita, nga badasigon, diha sa pag-ingon, pamatia kami, Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa simbahan nga magpabilin siyang ligon, tiliwala sa mga pagsulay o magpahinumdum kanunay sa kayuhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa tong nasod nga mokaylap na ang pagtuo kang Kristo nga mao'y atong dalangpanan sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo.
Alang sa mga masakiton nga nataktan ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton na kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga sa imong gugma makaambit na sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami, Ginoo. Ginoo, sa kanunay kami mupasilong sa imong landong, ihatag ang among mga pangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart, here is my mind, here is my soul, here is my whole self. I am for you and you alone. Nga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo, ang natawo gikan sa birhen nga wala makakubos hinunua nakasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami, magpasidungog og magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa
ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaig ng imong anak, muabot ka namo, ang imong ginharian.
Nagpamayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. How I long to sing you a song of love, to express the happiness that's deep within my heart. Oh Mary, our Queen of love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Oh, when I'm happy, you are there to share it with me. When I'm grieving, I can call and you console me. Oh, how I long to sing you a song of love, to describe the warmth of your smile, the pureness of your heart. Oh Mary, our Queen of love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog, paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata.
O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami, batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael, Arkanghel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kabuutan. So mahimo na gid tang buutan. Nya unsaon man ni nato pagpalambo, ato lang yung tan-awon ang tanang tao ug tanang butang nga wa gyoy tinuod nga daotan. Pulos gyud mapuslanon. Akong iusab dinhi pagpahibalo nga ang sobra sa ato na karong slots sa love offering niabot nag 48 kabuok, so 3,548 na ang atong nahalin. Yang anong ginganlan to ni nato ganig love offering? Hinomdom pa mo anong ginganlan ni? Wa no. Tungod kay ato ning ibayad sa atong mga contractors dinhi nga nagsigig trabaho bisan og wa pa mabayari. So sige lang silang trabaho. Mao na nga karon ato silang mabayran tungod aning love offering. Kay kana bitang mo trabaho ka, bahala nagmabayran kag sa dili. Unsa mo na? Mao nay gugma. Nga ato sa silang suklian og gugma. Kana dayang imong bana nga magsigi gakos nimo bisag dili nimo baw sa gakos. Madugay makaanak man gid na didto sa silingan. So karon ang pagbindisyon sa mga kalag. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso, alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag ta kanila. Sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Holy Mary, now we crown you
Queen.